Usa ka 6 anyos nga batang babae ang patay atol sa nahitabong sunog sa Barangay 23-C Davao City kagabi. Atong sayro ng dugang detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, anaa sa 80 ka magbanay ang anaa karon dinhi sa Barangay Gym sa Barangay 23C sa Davao City. Human gilamoy sa dakong kalayo ang anaa sa 50 ka mga balay. Samtang way swerteng namatay ang usa ka 6 anyos nga batang babae. Human kini nabilin sulod sa nasunog ni ini nga balay. Grabe, wala yung swerte yun. Bago pala sunugan na po. Oh? Okay lang, pera mo na nga akong pamilya po. Mao kini ang dakong kalayo nga miulbo dinhi sa kabalayan sa Purok 5B ug 6B sa Barangay 23C, Davao City. Pasado alas 12 kagabi, gilayon usab nga miresponde ang kabomberuhan. Ang ubang residente nagtinabangay na sa pagpalong sa kalayo. Pasado alas 2 sa kadlawon na, gideklara nga fire out. Pagkabundag ang mga apektado sa sunog, nanguha na lang og mga bakal nga pwede mabaligya aron dunay mapalit nga pagkaon ug sinina. Ito na lang talaga suot ko, hulaan na talaga akong magamit. Kaya ito gagawin namin, bibili namin ng bigas, bibili namin ng damit. Sa maong sunog, way swerteng namatay ang usa ka 6 anyos nga batang babae. Human nabilin sa balay nga maoy giingong tinubdan sa sunog. Katong involved na tong balay kung asa nagsugod ang sunog, naputlan daw to siya o kaning kuryente, no. Unya nag-alternate sila og gamit o kaning kandila nga ilang suga. And kanang nga time kandila ang ilang gigamit. Unya sa information nato, no, during sa incident ang father ug mother is naamagod sa gawa sa balay, no. Unya ang bata na sa sulod. So na-discover nila medyo dako na ang kalayo. Unya ang bata posible nga natulog dito sa sulod o wala nakabantay pod pag pag siga sa kalayo. Grabe ang hilak, sir. Nga nagpakitabang sa iyang mamagpapa niya. Di naman matabang kay sunog naman ang pultahan. Gilayon pa nga gidala sa ospital ang bata, apan nakabsa na kini sa iyang kinabuhi. Gitry og rescue sa amahan, moto nga nagka-injured pod sa kamot ang iyang amahan. Nadala sa ospital pero kato, no, unfortunately na kabsan gyud siya sa kinabuhi. Sa investigasyon sa kabomberuhan, kapin 50 kabalay ang naugdaw sa sunog kung asa mokabat sa 500,000 pesos ang natala nga danyos. Sumala sa CSWDO, anaa sa 89 ka magbanay ang apektado sa sunog nga temporaryong namuyo sa Barangay Gym. Nangapod-napod sila og pagkaon sa mga nasunugan. We are preparing for our emergency kit nga ihatag nato eventually looking forward na mahatag na namo after lunch kasi ongoing ang ato ang final validation for us also to come up with the final data. Paimangno sa BFP sa publiko. Maiwasan nato ni nga insidente kung katong ato ang kanila ibutang nato sa lugar nga layo siya sa mga combustible material sama sa kaning kortina, papel, sanina o anything kanang dali siya maduktan sa kalayo. Sara, sa karon misaka na sa 100 ang ihap sa magbanay nga naapektuhan sa nahitabong sunog. Samtang misaka na sab sa hapit 8 million pesos ang natala nga danyos. Sa karon, Sara, kung ninyong makita sa akong likod, nagsugod na sab ang pagpangapod-apod o hinabang sa ato ang LGU ngadto sa mga naapektuhan sa sunog. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.